Pagsaka sa ihap sa mga transferred voters gikan sa usa ka munisipyo sa Misamis Oriental, gikabalak-an sa mga opisyales sa Villanueva, Misamis Oriental. Comelec Villanueva, mipaklaro nga igo lamang sila mudawat sa mga applicant voter subay sa ilang mandato. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Tulok ka adlaw una matapos ang voter registration karong September 30, 2024. Ubay-ubay ang milinya sa Comelec office sa Villanueva, Misamis Oriental aron sa pagparehistro alang sa umaabot nga 2025 midterm elections. Kining si Reynalet sa bayan sayo nga milinya sa Comelec Villanueva office aron sa pagproseso sa iyang pag-transfer of residency gikan sa Manticao nganhi sa Villanueva, Misamis Oriental. 7 months naman ko diri nakapuyo. Parehistro gid sir ka aron makabotar. Apan, adunay mga espekulasyon karon ang pipila ka mga opisyal sa lungsod nga adunay mga botante nga gikan matud pa sa laing munisipyo nga gipandala kuno sa ilang lugar aron iparehistro isip mga bagong botante. Kana ilang mga gibuhat dia nga ato ni kusbon kay inani lang pirmi walay kausaban ang atong nasod o ang atong lungsod. Ay pirmi tinmatido dandod lang. Sumala sa Comelec election officer sa Villanueva nga si Marian Capin nga dili nila makumpirma ang maong alegasyon. Apan aduna kunoy natala nga pagsaka sa ihap sa mga transferred voters sa ilang opisina. Sukad July hangtod September 26, 2024, nakatala na kuno sila og 1,118 ka mga transferred voters, samtang 531 lang ang new registrants og 49 ang correction of data. Wala mi right sir katungod nga among investigate ang usa ka aplikante for as long as kumpleto ang iyang documents nga gipresent sa amo siyang dawaton. Hinoon dugang sa opisyal nga kung adunay kadudahan nga mga voter applicants, mamahimo kunong magpadangat og reklamo ang usa ka individual aron ma-review ang voter application sa usa ka botante sa ilang quarterly election registration board hearing. Ang usa ka political party or any registered voter has the authority to file for a verified complaint to the office of the election officer. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.